Isang tuod mga kinsunan niya, doon ay mga gitawag na tuog. Di na to makonbanang, dili na to masairan niya, mupahuway na diyan tao. Ingon sila nga, wa may mayos namatay, pero nagyapon kay inyong pagtambong dire. Pinakamayo na nga makapahupay mga kinsunan sa ato nga mga kagulanan. Thank you very much sa mga sa awit, niagi-awit. Maghatag nato og mayong paghupay sa atong mga kasakit. Akong gihangyong uban nga gustong maminaw, uminaw lang ta mga gigsunan. Og karon atong nakita din niya si Brother Rupino Gaki. Aduna siya'y pila ka mga anak niya? Pila ka mga anak? Siyam. Kami po siyam. Oh. Namatay ang upat, limay na bilin. Pero kato akong papa, kugihan mga ito, nakapaanak po sa slain. Unang naapoy duha. Sa lima, nadungagag duha, pito. Pero sa pagkakaroon, ang akong anak, usara. Nyawa mong kukuy kinungaga sa slain. Munang usara gyud. Oh. Kining tanan mga kinsunan nalatid dinhi sa kasulatan kining pagkatiguang kining hinanali nga kamatayon nanani sa balaang kasulatan. Sumala sa Ecclesiastes 12:1, remember your creator in the days of your youth. Diba nindot kayo ang atong pagkabatan-on sa una? Oh, maghisgot-hisgotan ako sa una, daghang kay kukuyab, daghang kay maibog sa ako. Tinuon mo gina. Kaya mailan mo na yung mga gwapo nga mga tigong lang. Mailan mo na. No, diba? Mailan mo na kay, nga naman, maghisgot na ta sa unang panahon. Mao ba na gikadlukan sa tao? Yes, ato basahon. Dosi ono. Hinumduman usab ang imong magbubuhat sa adlaw sa imong pagkabatanon. Sa dili pa moabot ang dautan nga mga adlaw og sa mga singabot ang mga tuig sa dihang ikaw magingon ako walay kalipay kanina. Moabot ang panahon na di na kita malipay. Unya ang mga anak dalon ta dito sa ospital di kita malipay. Ang dautan nga moabot sa tao mong pagkatiguang. Kaysa diha nga mo edad-edad na ang tao daghan na kayo mga balatian. Ako na sa Iran, si Brother Rupino, aduna siya'y balatian. Noon, agi na sa stroke. Unya, karon nagpahulay na siya. Ang nakarindot lang yung Biblia, mga kiksunan, kay gipakasama ni siya sa katulugon. Ningon si Kiling Isos, ayaw kabalaka kay si Lazaro natulog. Ang kamatayon niya ay gipakisama sa katulog. Kining mga tao nga hingatulgon, nagpraktis nagkamatay. No? Nagpraktis na sila. Kaya ang kamatayon sama mas katulogon. Di ba kung mga tulog na ta, huwag na kita'y may balaan? Tama, dili. Oo, mabita ningon niya ka na akong banay, labihan sa pagkabutan. Basta matulog. O, kaya huwag naman yun na. Ang tao nga matulog mga kigsunan, wala na sa nasairan, maupod ang kamatayon. Nga nung gipakisama ni Ginoong Hesus, nga ang kamatayon sa mas katulogon kay may panpaman, may kinigitawag nga puruhan. Oh, may panahon pa nga banhaon si Ginoo ang tao. Sa diyang banhaon, gitawag ka nagtermino nga pukaon sa Ginoo, the morning of the resurrection. Sa kabuntagon sa pagkabanhaw. Oh, banhaon. Di lang ta mag-uol kay naapay kinabuhi nga yatag sa Ginoo sa ato mga kinsunan. Sa diha nga ang tigulang, versikulo 2, sa diha nga ang tigulang magkahanap na ang iyang pananaw. Tinod eh? Tinod. Ha? Tinod ni Chairman, oh? Brad? Niya kon matigulang na kuno maghanap na ang pananaw. O niya magakurog na ang mga tuhod. Tinod eh? Tinod. Ha? Adi pa rin ko tiguang kay supamunggagan. Ang panagkurog, basketball pa. Magakurog na o magatanaw sa ubos. Tanabang tanaw sa ubos.
Mau mukurug na. Onya dili na siya makadungog. Tinuod niya nga bungol-bungol na saan? Ha? Ang tao din nga matigulang, mawad-an sa kahayag, hanap na, mangurog ng mga tuhod o kaunuran, onya, dili na siya makabati, bisag muagi pa ang tren, sige gingon ang mga tigulang nga, niyagi na bang tren? Niyagi na tayo, oy, karubagani niyagi. Ay, waya makukadungog. Amin yung makiksunan, wala may kaliwat buang, pero nami kaliwat bungol. Kaya katong akong uyuan, pag-abot na ako, akong gignan niya, tiyo, bisa unsaon akong singgit, di magin mulingi. Kaya ang hitabo, akong kikuhit. Pagkuhit, dilingin siya, paglingin niya, ikasabuan ko niya. Nga nung wamang kamanawag na ako, ni kalit ramang kagane, wamang kamanawag, nanawag ko, pero walang yung siya makadungog mga kiksunan. Napanap ng pananaw, dili na makadungog, maunay dautan nga muabot sa tao mga kiksunan. Apan ay baloba mo iksoon? Mwadis lang kong iksoon hagi si Adan o Giba o Sarma itong ginikanan. Diba sa Facebook, Bibo karong nangamatay? Ma'am Chingno? Nay namatay nga gipatay sa bana? Dito sa Don Carlos. Kauban to namo sa eskwilahan sa Lakeview Academy. Si akong asawa dito ni graduate. Ako po dito ni graduate. Wala may makita dito. Sa akong asawa dito may nakita sa Bohol. Naraman din siya parehas na may graduate. Una siya na ako. Kay ako broken home lagi. Wa ko kay eskwila din. Muna nga naulahi ko niya. Katupong gipatay. Motoy anak sa among mga kabats, mga kaigsunan. Kaya ang iyang bana ni Biya sa pagdruga, karon ni Balikman, kaya natintal sa mga barkada. Sa diya nga pagtanaw siyang asawa, na iniungho nga, patya imong asawa. Karon pagtanaw niya kontrol siyang asawa, di naman yung asawa, panuway na niya nakita, bagbagiog kining bangko. Pagtanaw ni Samot, naging kabati, di magiging mabati, nga gibunalan kang kahoy. Uman, giyang gidunggab, hantod, nakabsan sa kinabuhi. Dili na mo makaya, butanaw ka sa video, dili mo kaya tanaw. Karon, sa bukid doon man to, diritas mayag, sakop season. Kaganiha, pagilugsong mga kiksunan, ginakop ang maong gapatay, gipatay niya ang iyang asawa. Kaya ang hinungdan, misaka ang kabuhi. Nga nung nagmunaog ang kabuhi, anong pasakon bang yun? Nisaka ang kabuhi, muhinungdan nga yung asawa, wala na niya mailhi. Wala siya makaila siya yung anak, yapin niya dunggab. May gani, kayo mamatay, mga kiksunan. Yung asawa. Munan, lahi na po ang balita sa Facebook. Tanaw sa asawa, nga ang asawa ramigipat yun. Ang naitabo, ang asawa nagandam na kutsilyo. Sa diya, nga gikulata siya, siyang bana, gidunggab sa asawa ang iyang bana. Karon kinitalikod man, nalubot, dire. Pwede na ko agsamad sa lubot. Oh. Usam na sa inyo dire ng lubot. Sabi ko glahe ng lubot ninyo dire. Ang inyo, good island, is lubot, labot, no? Lahe man ng labot, labot sa amo. Kaya ayaw pang hilabot, ano ba? Oh. Surigaw nun man, pero katon-katon akong surigaw nun, ikso, no? Maradyaw, maradyaw. Wala mga kaiksunan, gilubot, pirting siyagin sa bana. Kay kunwa pa to sa mga kutsilyo, patay gyapon. Karon, bago na po niya balita, badaas, dool-dool season, gahikog, gahikog, kigibulagan sa uyab. At kung di mo gyo ko maghikog, mas ganahan kung buwagan ko sa uyab. Kay kanausa ka to, sumo laging naong sa uyab. Ilisda na saan? Akong bata, akong ginayin ko doon, mo po na uyab ni mo na wapasab niya. Basin niya, maghikog ka. Akong ginan ba? Siy, maghikog man. Oh, pasidan na lang ka na kundaan. Kikinibitang seryoso kayo mong uyab. Kanabitang walay mga reserba. Huwag na kasigar maghikog.
Pero naagani daghang reserba na wa pagani kalayo ang gibuwag duo lang usa sa ibakante na. No? Matod pa sa Ecclesiastes 9:10, buhata ang tanan diya kanimo mintras buhi pa ka. Buhata kay ditos mentiryo wala nay mga buluhaton dito. Unsa kuno mentiryo? Ada do magini mentiryo di ba? Oh, ang mentiryo gi gianggaan na mo dia season nga purok jes brother no purok jes kay purok noy bira man dia ang San Pedro. Ang purok jes ang mentiryo. Karon kay nanampoy laing barangay ang purok. Nanampoy maghimon pug laing purok, purok unsi na na siya. Okay, ang purok kay kun imong susihon dia ang San Pedro apil pamre ng plangkuya. Pero wa lang murgiling-lilong ra pero mahimo nang laing sitio na purok unsi na ng mentiryo mga gigsunan. Ang kamatayon pangandaman jud. Dili mo kumpiyansa. Kay ngano man pinadayag 12:14-13 sa dia ang tao mamatay ang iyang may binuhatan mununot dia sa iyang kamatayon. Ngano man pagkabanhaw na to igsoon kung matarong ka matarong kung daotan daotan na gyud siya. No? Mo nang mintras buhi pa buhata ang tanan niya makapahimot diha sa Ginoo. Karon na may uban niya maghikog ko kay paranga tanang kay namo gyud atong unahuna pod nga human mamatay musuri-suri pa ta. Dili na ta makit-an no mo na itong unahuna. Oh, nga mamatay ko maghikog. Nayo sa kabana nga naghikog kay iyang asawa. Ilibing ko pa ha. Kini ding gwapa ni kasawa, pre. Magproblema po de ka. Kada ka mo maibog. Oh. Mana. Kanay mo nga, mangita gani ka, kanang dili kayo gwapa. Ordinaryo lang ba nga, masuroy ni mo sa lungsod, ana. Pero sa syudad dili na, pusto na nanay mong sako. Oh. Oh. Pero siya gwapa kay asawa, daghang kay ng uyab, kay malaan. Kaya namo kay babae, mga gigsunan niya, maya kay mudala sa ilang sa ilang kinabuhi, ba mo na nga, hamis kayo, nagnudududududug chinchan, so hamis yung kisanan. Kunya, daga na kayo naibog. Karon, kay nakauyam mag ginay asawa, kaya ang bana po di ay, huwag mo'y ligo. Na kay kabaw, biya kayo ning baho sa lalaki, so mo'y ligo. No? Di na mo ganyan malalis, papriyag baho sa kabaw, no? Labi na, magsunod-sunod ka sa kabaw, ang imong baho, kabaw, san? Nailisdan siya karon. Kung sa ingon niya, maghikog ko kay kanang iyang kabit, akong luokon sa diyang mamatay ko. Ahikog siya, naunsa ba na nga naapagani sa lungon siya ang uyab sa iyang asawa. Nidog naman dito sa, dito sulod. Sa, may nang nuok, no? Wala ni tuok. Una-una niya, tuokon ako, wala na. Kung sa ingon sa Biblia, 9:5 sa Ecclesiastes, ang mga buhi na ibalo nga sila mga matay. Apan ang mga patay, wala na ibaybalaan. Mawala na kanila ang gugma, mawala na kanila ang pagdumot, mawala na kanila ang unahuna o gandumanan, ang tanan mawagtang. Kung mawala ang unahuna, makabalik nila. Kanang mabunal ni mong ulo, niya, makalimot na ka, kung siya tawag na? Ha? Amnesia? Oh, amnesia? Amnesia? Di na nakabalik. Mingo na nga, who am I? Kinsa ako? Oh, kinsa ako? Kaya kagwapo man, nagkagawin niya, ikaw kung ba na? Ano ba? Kunya, dili, di ay. Once makalimot na gani ang tao, dili na nakabalik. Nga naman, nawala na niya ang handumanan, nawala na niya ang pagdumot o gugma. Tanan, mawala ka niya kung siya mamatay. Wala na. Mubalik na igsoon sa pagbalik sa Ginoo nga banhaon ang mga binatay. Ibalik ang espiritu nga tuwa sa Ginoo, breath of life. Ibalik na tos binatay, ug mahibalo na siya nga, uy, buhi na ko. Muna siya magigsoonan niya. Before ta mamatay, kinahanglan niya mangandam ta mga igsunan. Kay karong panahon na grabe mga patay karon mga igsunan nga matay. Di na to ikalalis dito sa Agusan, namatay gihapon naghikog tan-aw na ko sa lalaki.
guapuhom kating guapuha yun unya naghikog man kay gibulagan sa uyab. Ikaw kamo pong mga lalaki ay pumog seryos-seryos, 25% lang, 25% sa imong uyab, 25% sa imong mama, bain-bainon ba? 25% sa imong higala, 25% sa Ginoo, total 100%. Kay kung bulagan ka, di ka maghikog, 25% naman. Na kay gihurot man 100%. Ma'am Ching, no? Wa, nangita na dahil na akong amigo nga, iyang asawa, galuib niya. Sa diyang galuib niya mga kigsunan, magsige naman siya tanaw sa pisi. Kung saan mo ng pisi, siya magtanaw. Muna ihigot ako sa huli ang pre. Eh, kumpare man eh. Ano man? Akong asawa, galuib na ako. Kumpre, sultihan di ka pre. Kung ang akong asawa, magluib, musinggit ko, praise the Lord. Next, na po. Oh. Ikaw, ano kayo mo man ang kanakas mga babae? Mga kigsunan, kung ang tao ma-stress, dayon ma-depress, mohinungdan, magpakamatay sila. Muna niyong Andre, si Ginoong Isos, ako ang kinabuhi. Kung kamo nagkinanglan o kinabuhing dayon, tagaan ko kamo kinabuhing dayon. Wala na'y kamatayon. Amen? O nindot nang wala'y kamatayon, sir, no? Kay, kung nagod ay kamatay, matiguang magunta. Ha? Tiguang tao niya, naghanatag sakit, okay nung tagtiguang, huwag sakit niya. Sakito naman sa tao niya, di natagatulog. Wala na, murag, wala nag-ibili ang kalibutan kung matiguang na tayo mga kaigsunan. Muna nga usa, kadakong dautan, nga hitabo sa tao ang pagkatigulan. Apan sa pagkakaroon, sign of the times, pagbalik sa Ginoo, ang mga tao na namatay nga dili pasaktog paginaroon. No, nguban, San Diyos pa, umsi, dusi, sige ga, dulag, email, nahitabo, namatay, kay way kaong kaon, sige lagdula, silpon. O, nang ilang kamatayon, nagdali-dali, wa pa muabot pagkaulitan, nangamatay na. Munang dito sa minteryo, gamay pa ko, pag-abot ako nito, kabaw-baw na kumubasa, tanaw na ko sa minteryo, nabitay RIP, kunya kay kini mga elementary pa taato mong basahon. Red. Uy, red din eh. Unsa man din interyuhan eh. Yung puros red. Tanan nyo na akong kita. Red. Red, gihapon. Nay, nag-edad o kutsinta. Red. Kikulo yung tsinta. Red. Red, gihapon. Niyo na nga ako. Akong mama nga. Unsa mo yung basa-basa ni mo niya. Kuma. Minteryo din eh. Sige pang red. Sa diliman. Naman ang red. Dile ka ng rep, R.I.P. Rest in peace. Kuwao, mao ba? O, may nagugipang rep ni tanan niya. Wala makiksunan niya. Ignorante sa kamatayon. Walay nasairan. O sige kong sa unang Tesalonica 4.13, ayaw kamo o sama sa uban. Ayaw kamo palabis pagkagol. Nga sama sa uban nga walay na sayran may tungod sa kamatayon. Ang kamatayon magigsunan dili ang ikadlukan. Kaya nga naman, muabot rin yung panahon mga matay ang tao. No? Dineng taknaa karon ang ibalos Ginoo sa 1 Juan 5.12 nga maghatag siyag kinabuhi sa tao nga wala na ikamatayon. Kung wala na ikamatayon, igsoon mo idadtag pinakataas nga edad, apan wala na'y pagkatigulan. Ang pinakataas nga edad sa Biblia, mitosila, 969 years ang edad. Sir, aya pa namatay. O, pag-abot ni Abraham, 120. Pag-abot ni David, 70 na lang. Mao na ni gimintin. Kung maayo kaglawas, maay ka mo atiman, muabot og 80. Na maayo pagyog ka, utan-utan ra, pero may dahon na dahon sa munggay, wabot kag 100. Madawat nimo ang 100,000. Muna, ang mga anak ay sa kamatay tay. Kaya usan na lang katuig, madawat na nato ang 100,000. Kuman madawat na to tay, pwede na. Pwede na ka, nga mutong. Muna, bitin nga na, tama na gipasiugdas gobyerno kay panggaon ang mga
i-vitamins ang mga tiguyang. Vitamins o vitamins. Gano'n man, kay, para nga, muabot og 100 years. 100 years is 100,000. Kung mapunan o sa katuig, another na po, 100,000. Kada tuig mo na nga, i-vitamins gayon, no? Oh. I-vitamins gayon. Pag idate mo 98, panggaon diyo ka na, kay daghan ang muhatag mga kaigsona. Pero karon gibag-o ron mga igson, wa pa abot lang nadawat na baka. Pag edad o kutsinta, makadawat na. Oh, advance is advance o 20,000. Oh, para nga magamit-gamit po sa 80. Kay kanang mga 100 na edad, sige na nagkumot sa tae mga igsonan, wala na naibuot, no? Sige na nagpamahe din eh. Na, i-perfume ang mga hugaw sa tao. Wala na. Muna nga gi-advance para nga makaabil gayod sa mga balatian mga kaigsunan. Karon, nintaknas kagabion, siyam man sila mga kaigsunan, manginaot ko nga masabta nila unsay kamatayon. Di ba ang kamatayon dito nagsugod sa naman si din? Sa diya nga si Adan o si Eva nakasala, niabot ang kamatayon sa tao. Munang inanay-inanay, dako padulong sa gamay. Mamatay karon ang tao, ang uban hinakabot sa sinta, mga matay na mga kaigsunan. Ang uban hinakabot sa tinta, mga matay na sila. Nga naman, wala sila'y pagpugong sa ilang kaugalingon. Munang salamat sa Ginoo, nga hangtod karon ni apata mga kaigsunan. Munang atong pabuton ang pagbalik sa Ginoo. Dili na madugay, mga igsoon, tungod sa nakita natong katalagman sa yuta. Dili na madugay, mubalik ng Ginoo. Thank you very much. So, maayong gabi ka natong tali. Amen.